Hoy girls, ayaw mo pagpa-feeling nga mas labaw mo sa uban. Ayaw mo pagpa-feeling nga mas gwapa mo sa uban. Ayaw mo pagpa-feeling nga mas lami mo sa ubang babaye. Kay bisag unsa pa mo kagwapa o kasiksi, bali-balihon man ninyo ang kalibutan. Mao-mao ra gihapon mo lami tanan. Munang ikaw, ayaw pag-expect nga abi kay daghang gaapas nimo, gwapa na ka. Ayaw pag-expect nga abi kay daghang nanguyab nimo, lami na ka. Timan ang mga bayi, murara na siya og bula. Ilugan para naaray matira. Kaingon ra ka og high class kay ka, kay daghan kayong gaapas sa imuha. Pero ang tinuod, nag-apas ra sila sa imuha para lang makatilaw og makatira. Ang panglantaw nimo sa imong kagalingon, lami na kay ka, gwapa na kay ka. Pero ang panglantaw sa ubang tawo nimo, dunot na kay ka. Ayaw pag-expect nga mas labaw kas ubang babaye, kay daghan ka og lalaki. Pero timan ang mga low class nga babaye, angay ra ng apson sa mga fuckboy nga lalaki. Pilion, lanton, tilawan, dayong biyaan. Kayang imong nawong mas gwapa sa uban. Pero ang imong lawas, pang all-in-one. Tilaw-tilaw ra gyud. Kaingon na ka, uga seryoso siya nimo. Pero ang tinuod, tilaw-tilaw ra dayto. Munang ayaw na pag-expect nga mas lami ka or mas gwapa ka. Kay ang tinuod, ang gwapa nga babaye, kabalong makontento ug usa ka lalaki. Dili kay nawala ra gani gamay tong isa ka lalaki, naa na sad kay gipuli. Wala pa gani ka biyae, naa na sad kay gipuli. Naunsa day ka? Ha? Gwapa na ka na? Gwapa na ka? Lami na ka? Be proud sa imong kaigat.